Wala na. Mangga ECU repair. Allah kaya. Kasar ako ni makapandar na yun. Kasar daw makapandar? Oh. Tantan isiyo ane. Nalagi la bagong isiyo. Mani lang isiyo. Nay damage na eh. Natay na ano ko tay buto aning fuse. Pare oh. Ibuto ang Piyos. Ano? Muna usa. Sige ata na lang daon sa. Sumura lagi pambaklas. Baklas sila nga. Yung kapalit mo sila. Wala lang yung BCM. Abrihod to. Wala lang yung BCM nga gi. Wala mo palit og BCM, wala nang gibaklas. Baklas ako. Akong gi-check Kali sa wala na na ilom. sa dali itong isiyo. Baklas sa buday ni mo tanan. Asubay na ko siya. Wala sila na pati nang kan gani oh. Nya kay Ang maglisod starter na dire. Starter relay. Kay gibaguhan nila na eh. Kay nasunog ba na? Nasunog rin eh. Ang sunog di gibaguhan nila. Mo tong wa na mandar. Oh, anandar dong. Pag tao nila ni nandar dong ano dong. Ito mga 30 second ni sunog bitong baklas ako tong isiyo nga usa nga gila kuan no may sunog. Ano yung sunog ito isiyo? Ang daan. Mo nang gipalitan na lagi isiyo tagot sumir ka wala may sulod. Di sila kapandar mo nang ibaklas sila dito ng wirings. Ano? Ingon kina program na. Muga nilang istorya paminaw na ko wala ko na. Niyon. Wala ko nila makapaandar dito no. Wala magani ko na sila kahimo. Dili daw ako na mapandar. Oh, kasar ako no. Kasar ako na makapaandar ko no. Nga mo daw mo itong mag-aeroplano dito. Ano ko sulayan na nako? Ay sulayan na nako. Allah kadiya. Repair isiyo. Palawakin kay puro kay kun. Ilag gilay-ilay ka diya. Dewan, click sa kuan sa tagusob. Ha? Pandaro sa tagusob. Sound check usap. 30 second mo ko no. Anda na. Ano pandaro sa ba? Allah kadiya, one click. So daghan na lagi nakabaklas. Andara. Andara. Jambahan na jambahan. Kan tantangon ken. Ningan mo ko ng Nara boss.